Pugson ko niyag pakilaw sa iyahang kargadang binloron. Kana ganing swerte kaayo ka sa imong paminaw, DJ Sam. Kay gwapo kaayo ang imong partner. Ug sa kadaghan sa mga nahumaling niya nga mga gwapa, sexy ug sosyalera pa. Ako jud ang iyahang gipili nga medyo sila pa gurang na. Itago na lang ko ninyo sa pangalang Laura. 42 anyos na ko ug bag-o lang ko gikasal sa akong uyab nga si Ronron. Bata pa kaayo ko kung itandi kang Ronron na DJ Sam, kay anaa siya sa 27 anyos pa lang. Kabalo ka DJ Sam? Gikasuyaan jud kaayo ko sa ubang babae nga sigig paduding kang Ronron kaniadto. Kay lagi ako ang iyang gipili. Gidungog pagani ko nga mamamarang daw o gilumay daw nako si Ronron para pakaslan ko. Wala lang jud ko nanumbaling, DJ Sam. Kay para sa ako ang importante, wala ko'y gibuhat nga dautan og dili tinuod ang ilang mga pasangil og bandaot nako. Kay bisan ako DJ Sam, wa pud ko makahibaw kung unsay nakita ni Ronron nako nganong ako man nga idara na ang iyang gipili. Hinuon, hitsuraan man po daw ko, medyo idara na nga lang. Nadugay man gud ko sa abroad ug wala jud ko nagminyo hangtod dili maplastar ang akong pamilya. Nag-ilaming duha sa social media ni Ronron DJ Sam. Duha pud mi katuig nga magkarelasyon ug sa wa madugay nagsabot mi nga pag uli nako magpakasal na dayon ming duha. Gituman jud namo ang among saad ug happy kaayo ko kay girespeto sab ko ni Ronron og taman. Wala jud ko niya gilabdan samtang wa pa mi makasal. Simple lang ang among kasal, DJ Sam, ug simple lang sab ang reception. Pagkagabi, nagrenta jud mi og kwarto sa hotel, DJ Sam. Ug dito na ko sobra ka-excited sa dakong bugno atong higayuna. Dili na ko first time, DJ Sam, sa kama. Kay nakatry naman ko sa duha nako ka boyfriend kaniadto. Pero dekada na pud kong uga, maong excited jud kaayo ko sa among duhang bugno ni Ronron. Dihang nagbinigwasay nami o gibuhat na namo ng sikat nga posisyon nga 69. Kalit nga na ako'y nalasahan og medyo crunchy man. Mura kog nagkilaw og crispy mix, DJ Sam. Gitry na ako nga baliwalaon pero di should makaya. Kaysa tinuod lang to ka isyag baho. Maong duol man ko sa switch sa suga, DJ Sam. Akong gipasiga. Ug nitambad sa akong naong ang pisot niya nga tabadidoy. Why tuli si Ronron, DJ Sam? Ug sure ko nga kadtong akong nalasahan, tik-tik yun to niya. Giluod yun ko, DJ Sam. Wala jud ko mipadayon og nagmugmug kog taman. Nagmouthwash og nagtoothbrush. Pagkasunod namong dula duha, nihangyo jud ko niya nga dili na kumukaon sa iyaha. Sa una, okay pa, pero sige man siya padungog-dungog na ako, DJ Sam. Nga lami gid daw to kaayo. Palingog-lingog na lang yun ko, DJ Sam. Kaysa tinuod lang, lain jud kay mukaon og binloron. Pero nagbahat siya nako. Nga dili na daw siya ganahan mag-ana-ana kung dili lang man daw nako kanon. Ambot ba, DJ Sam? Feel nako iyaha man jud kong pugson nga mukaon anang kargada niyang binluron. Mao nang hangtod karon, mag 1 month na mi nga walay ana-ana. Ug sa tinuod lang, gimingaw na pud baya ako. Pero murag dili naman ako kaya ang iyang kondisyon, DJ Sam. Kamu daw, bi? Unsa may buhaton nako, i-share daw ninyo inyong mga tambag pinaagi sa comment section ni DJ Sam. Salamat pud kaayo, DJ Sam, sa paghatag panahon ning akong storya. Imong taga-subaybay, Laura.